First bite. Cheers. Yo, what's up mga sir? Welcome sa atong kaon serye episode 11. Nata nagsorry karon sa night market sa Iligan City kay nako nadunggan na nadaw diani ang isa sa pinakalami nga sisig sa Iligan. Oh, bre. Asay taon na to. Open di ay ang night market sa Iligan City every weekend gikan Friday afternoon padong Sunday. Located ni dinhi sa Iligan City Public Plaza. Daghan kaayo mong kapilian dinhi ng mga pagkaon. But this time, ang ako lang i-share sa inyo kay ang lamian ug affordable nga sisig. Walay lain kundi ang Sisig Addict. Nani sila sa stall number 157 in front of ICI. Atong gitilawan ng ilang best heavy meal, spicy sisig nga naay tulo ka lumpia, itlog o cucumber. Mix ang cucumber. And then it's time for first bite. Next kanilang lumpia. Pakita ang iyang kakuan. Tapos pangatong sisig. Mas magamit mo siya. Ato po dahil gitilawan ng ilang sisig nachos. O first time na ako ni makatilaw og sisig nachos. In fairness, lami po diya siya. I think perfect ay ni sa ato ang pulutan kung mag-shot bitaw ta di anis, mag-chill ta di anis sa night market. Kanina, sisig nachos na ta. Unsa pay lang nga yan mga sir? Suruyi og sulayi pud ninyo ang lamian nga mga sisig dinhi sa Sisig Addict. Dinhi na lang ta kutob. Dagang salamat sa paglantaw. Amping mo permi and God bless.